Saan mo yaba na ko eh? Di gyud magsilos. Wa jud ko kasuhay nagsilos na siya. Mulaag ko, sugtang na ko largo. Mingrag okay love. Wa gani mo tan, di gani moingon og kanang uli dayon, unsa ka oras mo uli. Ana. Bisan pag na ako'y babae ko yung usay, okay ra jud kay siya. Di ka masuko. Di ka mangutana. Kanang mangangin gani ko usahay nga mag-inom is mga barkada nako niya. Nay mga babae nga jam jam. Di jud, wa gyud imik. Maingon ra mag okay love, enjoy. Eh, mo naman og enjoy. Ganahan ko ano tang magsilos ba? Huh? Kaya naman ang relasyon. Dapat na away. Matay. Matuig na may waan man dyan may away-away. Saan naman to? Saan may? There's something wrong. Kung na kumpronta ko na kung may yami. Ang silbi ganyan. Wa may away-away. Bati ka boring sa mo relasyon. Walay black and black. Walay away. Puro na okay. Ang silbi ni. Ngutang ko dito balik 2,000. Duha ka case ning okay ra gyud. Yun na de. Tanaw ra ng hangan ng lupi. Kumpronta ko. Asa man itong manakaay glubi kadugay mong naabot? Uy, love, maayo kay naabot ka. Kakaunon kay kog butong pero wa jud makakatkat, ikaw lang tay katkat di. Adi ko eh, mahagpong pa lang ko nga. Eh, okay ra mo urag Wala kayo mahagbong ka, uyab. love. Okay ra nagmahagbong ka, di man sa madaot imong naong. Hey, love ka nang naa jud kay pangutana nimo la ba? Unsa man na? Anong serious mo kini imong dagway? Oh, seryoso jud ni nga pangutana ba? Kay? Kanang nganong dili ka magsilos lagi? Ano kasuway nagsilos ka? Medyo ko kasuway nagsuko ka nga na ako'y kuyog babay. Wa ko kasuway nagsilos ka nga kanang na ako tuwa ko sa mga barkada nag-inom kadlaw na mauli na pa jud kuyog babay, napaihatod babay. Wa jud ka nasuko. Hindi no ka malipay ana nga di ko masuko. Di ko malipay ana laboy kay natural ang mag-uyab. Dapat kung naa ikaw, example ikaw, masuko jud kung naa kay kuyog laki pero ako, na ako'y kuyog babay nganong di man ka masuko? Unsa man nakasuk-an ako ana, love? Uy nga. Dapat masuko jud kay ngana. Katural ako laki ko nya na koy bisan pa koy mawa na ko pero nagkuyog og babae. Nya hubog pa gyud. Sus, Ginoo ko intawon nimo saryo. Dili ka angay mag-uul ana. Mas malipay ka kay di jud ko strict nimo. Mao gani ako ang dili kalipayan, mao gani na akong gikagulan kay dili ka strict. Dapat ang mag-uyab naa jud nay away, naa jud nang block, na nang unblock, may ana ba? Unsa man may ka strict ka nako nimo saryo nga bati man kay kagnaw? Unsa man punit nimo? Ha? Mao gani hindi ko masuko bisan pag makuyo ka diag napo ka babae kay wa jud mo punit sa kabati si mong naong. Sa man ni siya oy di nun malipay. Ako ra gani mo ni agwanta gani nimo. Kung tanawa mo uyab gwapa kayo nya ikaw bati kay kagnaw. Ayun na sige kag uli ha og di ko masuko. Di man jud ko strict nimo kay ako kuan ra jud ko sa akong kaugalingon nga dili ka mangitaglain nya dili sa kapuniton sa lain kay pwede ba man kagnaw sa kag nabuyagan. Bisa man punit ana na ilong nimo na ay nagtungko diha nga murag kugmo. Jud punit nimo. Ay nasigdagan dagang istorya ay katkat na ang taglubilab. Ay nagkahadlok kung mataga ka kanang imong kung imong naong mag-una di gina maunsa kay kanang imong naong maura jud na imong naong. Bisan pa kumuton. Kita sa nimo mga istorya lab uy. Ala lab, kinahanglan musulti kitas tinuod lab, dili ta musulti bakak. Unsa ka man? Unsa mo ko nagbakak nimo nga musulti man kitas tinuod? Ako di dili ka magsilos. Mao gani saryo nga dili jud ko strikto nimo saryo, palaagon na tika bisag asa, inom tagay bisag asa. Dili jud ko masuko kay bisan pag hubgon bisag ripon pa ka diha. Inig tan-aw pa lang sa imong dagway, di nakaripon sa babay. Ay, Nya. Kay baw na ka, now you know. Ha? nakayuno na ko. Oh. Mas medyo na makahibaw jud ka. Nasaktan man sad akong damdamin. Ay, sus, ay na, sakit ya lang. Uy, kay, importante, naara ko. Naara ko pirmi nimo, faithful ko nimo. Paul, tuloy ka tong Kanta ba? Tuloy journey. Journey. Akong journey, good. Journey na tong duha. Di ko mapulaan na imong dagway. Sinala, pagkat ka tagbutong lang. Sige, makang tiurok diha. Samot nakabati imong naong. Savage! Kasi batik ug naong madlok ng kumagbong. Ay, pangitaan na lang to ditong kuan ka, manakaig lubi. Dali na ba kay mukaong kog butong. Palit lang lang ko eh kasi awata lang to eh. Di lang kumadto. Na unyag maibog to nako. Ako ra usa diri kay mulakaw ka. Siyang birahan. Yan, mulakaw man ka. Gwapor ba kay tong manakaig lubi bisag baho kay tong singot. Manakan lang kog lubi para magwapo. Wala ni samot ka bati imong naong lab, manaka kag lubi lab. Savage! Sige na, oy. Asa man ko? Pangitaa ganitong manakaig lubi ba kay manguha tag butong nga maglamaw ta. Nga paghapit Ato ito sa Manila. kuan. Apasa kay kung di ka makadaka ron magbuwag na ta. Ha? Sa way butong magbuwag na ta. Huwag ka. Oh, di ka mukuha. Kay moadto na ko, muuli na lang ko eh. Uli ka. Oh, uli na sa inyo. Sa mukha Uli yung sa ko? iyo eh. Dab, asa ka? Dab. Saka kog butong lap. Kagron ko na imong naong lap.